Usa ka LGBTQ member nga gingong nagapamaligya ug malaway nga mga litrato sa usa ka 6 anyos nga batang babae ang gidakop sa kapulisan sa Iligan City. Gironda sa mga personay sa Iligan City Police Office, PNP Women and Children Protection Center ug Iligan City Social Welfare and Development Office ang usa ka panimalay sa Barangay Tambakan sa Iligan City. Ang target usa matud pa ka miyembro sa LGBTQ community kinsa nagabaligya og mga malaway nga litrato online. Ang biktima usa matud pa ka 6 anyos nga babae kinsa silingan lang sab sa sospek. Atol sa operasyon nakuha gikan sa sospek ang tulo ka mga cellphones, 16 ka mga SIM cards ug usa ka USB flash drive. Sigon sa PNP nga kanhinang nalambigit ang sospek sa susamang illegal nga kalihukan apan nakasibat dihang dakpo na unta kini. Sa karon kasong paglapas sa RA 11930 o ang Anti-Online Sexual Abuse, Exploitation of Children and Exploitation of Materials Act, RA 9206 o ang Anti-Human Trafficking in Person ug RA 7610 o ang Special Protection for Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination. Ang bata is pag-umangkon sa ka-live-in partner sa suspetsado. Sa pagkakaroon ang maong bata atuan ang gi-turnover sa atong CSWD para for any intervention